gagmay di kay tubaw. Buguya ka dito. Gidak ni ka sa dali ra puno daw sa anon. Wahi siya ako puno na ko. Ano ko? Si dawa. Makatay mo man ito. Bogo ay mas bogo na to. Basahan na. Nasa mga modol. Dugay ka kabas. Ma, pila man ni ma. Dali, pila man na. 04. O 40. Papasahon kag ipapasa ra gali unsay mo ang makaon ma. Kana plaka ng green. Sa makaon na unsay pangan. Kana ra kong green. Yawa. Di laman jud ingon nga. Sige yan imong huwa. Isan degraho dan. Dan digi mo. Maana ta. Ya saya dai. Toy flooring. Ay flooring. Ate ina mga ligo bitag tubod.